Agoy si Buknoy. Nakalimot na pod og kuan ba? Pangagda. Ay, si kalimot-kalimot Buknoy. Sa tanawa si Panda. Nagkaong-kaong ka. Nangayo na ba? Piting luoyan na ni Panda oy. Unsa man ka nga? Wa man pud nimo tagai pod. Ikaw ra may kaon diha. Unsay tagaan, mukaon day sa anang pagkaon sa street foods. Sige lang gud. Imo lang day siyang pasimhuton. Malipay naman na siya. Kay wa ka kakita nga gapaatbang na gani sa imuha gani. Luoy kaayo ba? Pait siya man na siya pasimhot-simhuton. Bahalag di mo kaon. Tambal lang sa ibog ba? Panda no? Wa na gapitok-pitok daw na iyang mata. Nasuko na ni kay wa nimo tagae. Tagaan din mo ng gamay. Bahalag di niya kaunon oy. Basta makasimhot lang siya sa kahumot. Oh, diara Panda oh. Simhuta na kay duwa man katagae. Panda no? Kuno ang Panda. Panda. Pagsur oy, dili man gyud na makaon kun dili sinugbang isda. Na! Maran! Arte kayo ng pandahan na oy. Ang ikaw, di na lang kwintahon nga otro pong pilian kayog sudan. Halos dili na mukaon na ng kaning mga sudan nga way lami. Ah, ako rin naluoy na ako. Unsa naman taong ka oy. Ayaw pong pagpili-pili og sudan. Bantayan nimo na si Panda nga mamili og sudan. Kaning isda ra na iyang ginasudan. Ang ikaw, di man gani kamo sudan anang isda. Baliktad man noong ka. Dapat nga sudan ka kaning gulay. Mukaon man ko gulay, pero sabaw lang. Pagkawat sinangguhan na lang din ng buknoya ka, oy. Di sa man nimo pag kaon na ng sabaw. Ug sabaw lang imong kaunon. Dili man na makaon ng sabaw. Distingi og usap ng sabaw, mausap man na. Suyopon hinuon, higopon, mahigop na, dili kay kaunon. Giunsa man na nimo pag blansi oy? Giunsa man na nimo paghuna-huna? Ako ray naluoy lagi na ako lagi. Mao gani nang akong ginaingon sa imuha nga usa ka mo istorya, huna-hunaa una, dili kay pataka ra kag bula-bula ana imong ba. Di mao. Nya, unsa man ato sudan karon, Sindoy? Anong mangutana man ka nga unsay atong sudanon? Ayog ing na nga di na pud kamukaon na ng sudana. Pastila nimo buknuya ka oy. Alangan, unsaon man ako pagkaon kung wala ko kabalo unsang sudan? Na! Maran! Yehey! Very good yung buknoy oy. Believe ba ginakong buknoy bay? Ang atong sudan ron buknoy, kining magisa tagkuan, kining batong. Nya parisan dayon natong bulad nga tamban, kanang naihimbis nga tamban lami kay na gisahon. Lami kaya tong kaon ron buknoy. Doy, ang tuba! Lami lagi si muha, kay mukaon pud baday ko ana. Gago!